Ay, kapuya biyaning module eh. Sa kung saan ako basab, sa kung saan ako sabot, di jug ko kasabot. Kinsa may napunahon na taon eh. Lahi naman to sa una itong may discussion. Mas makasabot ko ato kay ma-explain og maayo sa maestra. Karon, kami mo explain, kami mo sabot, kami mo discuss, kami mo answer. Na, kasaapot makabuang man eh. Oy. Magi kapoy na jud ko aning module ma. Maglagot di ko aning nilalagay pakko nga ko slaan niyo. Sus kalami na mga pakko sa nagbutbuot ayan ingos presidente Duterte nga dili sa magsugod ang klase. Sila nangita gyud paagi nga kami maglisod-lisod. Lami na mag syagit ron eh. Lami na undang ning modula na pay ilay pa answer moabot pag kinahanglan Tagalog duha ka semana. Duha ka semana giingana lang jud mi ka bright. Pag sure kay bawas lang lain-lain og level lang panabot sa mga estudyante. Pareho nila silang utok. Wa mas lang magunahon na eh. Ka mga bugo ang mga gyud mga bright manunta. Matabangi ko ani mabi. Sabay sig panawag di mo na sig reklamo dai imong kuan. Imong module diha. Wa man ka mahimo ana. Sa obra nimo kamso na nimo. Di man ang sira ang imo na basol sa kanang mga maestra nga igor man sa kas lang ka. Tuman na na trabaho. Kuan na diha. Kalakihan na diha. Kapoy kay mga kapoy kayo di ko kasabot oh napay ilang mga kuan unsa man ni pila ka buwan tang lockdown nya pansirong lang dali dali gingani uli unsa na nimo di kita kasabot unsa napay ilang mato lisod pisanan luho na di mo diha ang masakit sa imo ak pabuhaton nimo ana ikaw mga kalibutan nga karaan na katutanan ana ikaw pa kanong bahala ka diha oy ka-depress man ning ani ma oy gisapot mo abot man sakit ang uwa okay ba unsa ang buhaton ani sapot na ko, napakasigiyaw-yaw, napagyud ni. Ako sa gusto ni mo ni ay. Mga saba, mis mga itataba, mga saba, sad ka. Nagkakay trabaho kong diri o. Baka watay, malaki rin kay lockdown ron. Yung trabaho ko niya, sa kanya kan siranan. O di, siranan ni mo. O nga ako pansiro ni mo, anak. Yung trabaho na nila, kadang kay trabaho kong diri. Humana na din ha. A few inches later. Kanang, baka uwan-uwan ron. Saon na ko, ilisod kayo. Tagalan, bagit na ilagdo kasi mana. Puya, biyaan eh. Sakit o. Wala lang tayo nila at hawi. Di lang magunahon na mo eh. Hindi ko mapahuway eh. Kapoy na kuha niya. Karun ka. Kibaw na kung sa idea pa din ako maka-answer. Di na ako maproblemahan ni karon. Bakit sama ka ng PC? Usama na ng PC. Ari diri ang bila. Sakto kayo, higot na speak. Ako nang ihay diri kay di ko ni maihay rin dito sa gawas na kay uwan-uwan. Ibutan na diri. Pero sa problema ng mama eh. Ika naguna ni mong tarong. Di mo ni maabot eh. O sakto na natin ha, tapita, sakto na. Kuya biyani eh. Yo, what's up mga bay? This is Rax and this is Rod. So nakita ninyo ang atong video clip ganiha about sa module. So nakoy may istorya gamay about sa atong module. Itarong na imong microphone protection dakuha. So ang ako lang gusto isgutan uli paabot sa mga biktima, especially katong mga nagbigti silang matag usa kinabuhi tungod daw sa module. Guys, dali na jud kayo ang kuan ni kung dili kaya ang module iuli sa maestra. Kung kamo sa naas tagbalay inyong manghod inyong anak or unsa man na kinsa man na diha, tabangin ninyo. Ayaw ingon lang nga pasadaan ninyo sila kay usa nas rason ma-pressure ang mga bata. Hunanaon ninyo 2 weeks lang. 2 weeks ray tagal anak. 2 weeks ray gihatag nga tagal anak kinahanglan ang sira na ug di na lahi-lahi ang level sa pagpanabot sa understanding sa mga bata. So dili tanan diha fast learner, dili tanan makasabot dayon. So ang uban na pressure, na depress mo na ilang gina kuan sa social media naghikog wala okay ba sa rason, pero I know dili na mao main reason ang module ninyo. So unsay mo masulti about sa module karon ma? Ako for example, senior high ko nya lisod man gyud.
way makatabang nako, kung mama di katabang kay lahi na niya karon. Unsa man ana? O di, iuli ang module. Ano pugson man, di ba? Totoo, Kung di dili ba? makaya, di mo dagan ang klase. Iuli ang module. Unsa may rason ano, di makaya ya, imo di pugson mo na ang uban. Na-depress. Di ba Kay murag nagipugson? ilang pugos ra man gud. Gipugos ba nga na ba? So ang mo lang yung gusto ipaabot ninyo guys, kinsa man na nananaw karon, especially mga estudyante, kung dili makaya, sulti si mama, si kuya, si ate, kung di sad sila makatabang o say rason, adto ang maestra iuli ang module. Kaysa maghikog pa ka. Ayaw paghikog-hikog kay sala na di na Importante ang pwede. kinabuhi. Yes. Una ang kinabuhi. Bahala na ng module kay napay next year, napay 2021, 22, 23, taas pang panahon. Okay, ayaw sayangin yung kinabuhi. Kay nay nagmahal ninyo ang Ginoo. Yes. Labaw sa tanan, diba? So moro ta mo mahatag ninyo nga gamay nga pagtulunan or gamay nga encouragement para sa mga estudyante. God bless all. Bye-bye.